Drama presents Handumanan sa Paawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? May kinigos sa kababae nga nagpuyo sa Ulango Island, Cebu. Ang ito matatampo, dagdag sa nga Angela. Asa naman sad ka? Magkita rami ni Raymond, ma. Unsa ba mong Raymond, uyab mo? Ay, mama, sid, uy. Kapila na ti kagiingnan, nga wa namang uyab si Raymond na ako. O sa pa, ma, best friend lang mi. Suod lang gud mi. Nahala, mao magkaha. Eto na ko, ma. Samo kay mama, uy. Sige pangutan na kung uyab ba daw ta. Ha? Kapila na ako siya giingnan nga suod na tangay gala, pero tigid mo tuo. Siyaw na inestita eh. Mulang, Tood, nako isulti ni mo. Ano sabi? Na may sige chat na ako. Ha? Kinsa man? Na-match naman din ako siya sa dating site. Gani, muanhido siya sa tug isla pohon. Makikita siya na ako. Mao ba? Basi, binuang na eh. Ambot lang sad. Kung binuang man gani, okay ra. Wa masad kay ko mag-expect. Lingaw-lingaw raman ning ako. Mas maayo na. Aron, di ka masakitan. Si Paolo nag-chat. Hi, Angela. Basin mo anak mi ugma sa inyong isla. Magkita niya ta. OMG! Manhido siya. Ako replyan, di. Pwede mag-send ka og picture na ako ni mo para makailak ko ni mo inik-anhin nga. Okay, send na. Na. Hala, kagwapo man kay ani niya. Sa ato pa, kinahanglan ko magpagwapaan ni Ugma. Ako chatan siya kung asa may magkita o kung unsa orasa. Uy, asa ka? Kagwapa gud nimo. Dress magkaayo ka. Kuan ma, nara ko'y lakon kadiyot. Asa lagi? Basta ma, na ako'y date. Date? Date kinsa man? Ni Raymond? Na sa taon na ma, dili lagi si Raymond. Friends na mi. Kinsa man di ay na, ha? Basta ma, muchika rin niya ako. Bye-bye. Ingon si Paolo, anhido mi nga resort magkita. Asan man ka siya na? Photos for you, lang. Happy birthday. Oh, thank you, lang. Happy anniversary, sad. Kadiyot. Siya man na. Ganun na ikastorya nga babae. Dili mahitabong masayop ko. Siya gid ang Paolo nga akong kachat kay maugit silang naong sa picture niya gisend na ako. Hatuon ako. Naganahan ka sa flowers? Yes, of course. Paolo, you. Oh, yes, miss. Kaila ba ta? Oh my cheater! Nga naman nagpa ang kagkalit. O may problema ni mo? Excuse me? Who are you? Chatmate ko niya. Ikaw, kinsa man ka? Girlfriend ko niya. Oh, mao ba? Karon kay bawo na ka kung unsa kaway ayo ng uyab nimo. Kadito, good. O sa malay mong ipanulti? Tanawa. Di ba? Ikaw ning ka-chat na ko dinhi. Tanawa. Oo, ako bitaw na. Pero, ha? Miss, nasayop lang ka.
Poser na. Poster ng naong ni mo. Puhaan yung buwak ni mo. Pagbuwag na ta. Usak. Love. Love, ayaw na kong biyahe, love. Maira ni mo. Sabay na hitabos imong date. Kadali, ragod. Matuog na ko, ma. Uy. Tay pa di kaon na ka. Wa ko'y gana, ma. Please, pasagi lang una akong matong. Dili ra ko mukaon ron. Ay, alas 2 naman di ay. Asam to kong cellphone. Ay, doran. Katagan pag miss calls ni Raymond? Nga naman ka? Angela, bago na diha oy naas Raymond sa gawas. Naas Raymond? Angela! Ano sa makituyo niya? Gawasan ako. Ikaw? Angela, kalma lang. Raymond, nga nung kauban mo? Igagaw na ko si Paulo. Wag ko masayod nga siya baday ang kachat ni mo. Kachat mo lang? Pero cheater. Miss, tapila ba kagingnan nga, di lagi in town ako ang imong kachat? Nainikuha sa akong details. Unya, gigamit aron magbinuang. Miss, maluwi ka. Bawiya in town ang imong pagpasangil ako. Hangtod karon, naglagot gapon nga akong uyab na ako. Uwa niyo ko niya tagda. Anya, sa milabot na ako. Miss, please. Di pa ni wapo ay. Asa ko maluoy. Sige. Asa man siya kaya akong istoryahon. Mangayo kong pasensya ni mo. Matuo ka niya nga, dili gito siya kay makita masagit sa iyang naw nga, dili gito siya o poster lang. O sa pa, mahal ka ayo ka niya. You know what, miss? Dili ka angay mga og pasensya. Ha? Ako pa pagkani mo pasalamat ni mo. Kay tungod atong kitapua, I have the reason to leave. Oh. Dugay naman kay kong kabuwag ko niya. I'm leaving the country for good. And nahibaw kong diligid siya uyon sa akong pagpiya. So thank you. Kay ikaw na nangita og paagi para na ako. Para na ako'y rason nga buwagan siya. Oh. Ako matinuon may naluoy ni Paulo. Kinig yung poster may nakaingon. Ako ning i-block B. Nakaguba na akong relasyon tungod ni Moda. Oh. Uy. Naali kinag-message request na ako. Kinsa man ni? Oh. Si Paulo. Salamat ha. Tungod ni mo. Nagbuwag na gyud mi. Salamat kayo. Oh. Patay. Wala kita'y madagkilot. Pasagdilan to eh. Maulian na to siya. Pero, nahibong lang kit ko ba? Kinsa kit ka itong poster, no? Accurate mong good kayong information ang gipang sulti na ako, bahin ni Paulo? Og ang mas gikahibot nga nako. Nganong kahibaw siya nga mo anhi si Paulo sa atong isla? Angela. Kadiyot. Raymond, sultihay ko tinuod. Doon na kami nahibawan. Ha? Ayaw pa makakna ko. Angela, sorry. Ang tinuod, ako gadi mong kachat. Sa ato pa ikaw gina mo nagbinuang na mo. Raymond, ang nabuhat man mo. Tungkid,
gid ako kay gusto nimo. Ug wagi kay isog mo angkol sa kong gibati mao akong gigamit si Paulo. Hayop ka! Ay, sorry ko. Ikaw rin mahinungdan sa tanan. Ha? Basta na, please! Basta na! Ano niya ka? Paolo. O na sa tanan. Gusto kong... Naibaw kong dili ta close. O karon lang ta magkaila. Pero gusto kong mga sorry sa ako na buhat. Ay, kung dili pa lang ko humukog ilong nga dali kayong mutuo. Dili unta mahitabo ang gisagpati katong gabion na. O ginganan o dili mao. O dili unta mahitabo nga magkabuwag mo. Umbalik ko ginom. Ha? Abinin mo. Sa tinuod lang. Wa mo kaysa. Wa sige sa Raymond. Siguro, nangita lang ko og tao nga akong kapasangilan. Dugay naman sa kong nakabantay nga. Kabuhago na siya na ako. Inanaya lang ko sa akong kaugalingon. Di na ko madawat nga mubiya siya na ako. Mga nga nasakitan juga ko. Daghan naman gudunta akong plano para na mo. Pero, wa may ayaw. Waram di padul nga nagtaran. Kung unsa man ang gibati nimo karon, andam ko maminaw. O kung magkinahanglan ka ka-istorya anytime, pwede rakit kaayo ko. Ing na lang ko, ha? Salamat Angela. Pila pa lang gani kasimana so kadta nga nagkaila pero gaan kay makumbot nimo. Ako man sad. Gaan sad akong buot nimo. Angela, pananglit, manguyab ko nimo. Doon na kaki chance. Ha? Sure diha, uy. Wa ko magbinuang. Paolo, abi mo, dili ka lisod ikaw kumaon. Gwapo ka, usa kong tanaw. Maayo man sa kang pagkatao. Pero lang, dili bagod presko pa kayo nahitabo nimo og simong ex. Basino ba, naglibog pa lang kasi imong kibati ba sa pagkakaroon. Tungod kay ako may pirming niya. Pero, Angela, Hatagyaw na og time ang imong kaugalingon, Paolo. Siguro after a year, kung maori gihapon imong gibati din hinako, masugod kong panguyaban ko nimo. Angela. Dati laging kapiling at kasama ka. Bawat saglit ay tunay na kay saya. Di ko nais. Bisan unaan ako na feel para ni Paulo, pero wagit ko mo bigay dayon. Tungod kay nahibaw ko, nga doon ay higayon nga kusog sa gyud mo duwa natong atong pagbati. Pwedeng mauna yung na-feel karon, pero inigugma, lahi na sad. After ato, nagsige pa mi og kuyog ni Paulo. Pero human sa pila ka buwan, wa na siya mo bisita sa mong isla. At the same time, wa na siya magparamdam pa nako. Og ako na lang nahibawaan sa akong suod nga higala. Nga iyang igagaw si Raymond, kasluno na daw sa laing babae ang iyang igagaw. Siyempre, nasakitan ko, kay somehow, nag-hope kong seryoso tong iyang pagtugan ako. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.